Grabe ang paghilak ni ining usa ka babaye dihang iyang naabtan nga nasunog na ang iyang balay sa Flores Street, Barangay Malakas, Lamitan City, Basilan Province. Bandang alas 10 kaganihang buntag. Siya si Rogene Hipolito Fernando nga dili makadawat nga wala na siya mapuy-an nga balay. Apil sa nasunog ang balay ni Armando Nava nga tapad lang sa balay ni Rogene. Biglang pumutok yung wire. Pagkaputok ng wire, isinauso, yun ang nakapoy na kagad. Mitabang ang mga residente sa mga bumbero sa pagpalong sa kalayo. Busa wala na mikanit ang kalayo sa mga tapad nga balay sanglit daghang residente sa lugar. Sa inisyal nga investigasyon sa Bureau of Fire Protection, nagsugod ang sunog sa balay ni Rogene Fernando o giingong faulty electrical wirings ang sinugdanan sa kalayo nga posibleng adunay guna o kaha-overloading sa kuryente. Ginatino pa ang danyo sa sunog. Kasalukuyan under investigation pa po. Pero according sa mga witnesses, electrical fire po ito. So, according sa certain Sherwin Mancinido, he observed a flame came from electrical wiring connection. Wala hinuoy na angin nga kinabuhi sa sunog. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe!